Good morning guys, so today is November 13, 2024. So guys, for today's video kay duty na pod. So manakog kaon guys. Busog na kayo akong sudan kay bulad inununan o tinuno ang kalabasa. Thank you so much motherhood. So time check is now 7:20. So dulog-dulog na sa dangpeg. Nagdugay-dugay ta kay mana naman taog kaon charot. So duty na pagka tanawang namula kung nawang guys no kay katong ato ko syudad ang pakainit. Tapos ubas na si Papa sa loyo maadto ko sa trabahoan. Dito na siya natulog sa balay gabi among gikugos. So hi guys, nana ko sa office kanang wala kay alas 8 na ako diri guys. So actually guys ako ra sa diri naiaba charot ako ra usa suloy kayang uban guys ba kay nadiri na nga diri sa mong barangay kay kanang mapalit ang taong ticket sa sweet note. So guys nahurot na dyan siya dali ra dyan ko nahurot ang kanang ticket diri sa sweet note. So pwede ra sad mo ari mo gihapon diri makapaminaw gihapon mo og music sa gawas. Kanang luoy lang kayo kay di na mo kasulod. So wata kay balo basin na mag-addition na sila og kanang tawo if ever di pa kay siya puno kanang makasulod pud ta. So kanang ari lang sa mo basin ba ana mo chance nga makasulod mo makakuan mo sa sweet notes di ba. So mo ta kita-kits ta pohon dire. So hello guys, dito na sa pagpanglimpyo nila kili diri sa among barangay kay para dakong agianan. So kailangan ang giaswat ang sakyanan nga guba guys. Kani sila gibalhin dito sa dapit sa eskwelahan para dili sa gabal sa mga tawo nga mga giay diri sa kilid sa amoang kanang barangay hall. So daghan man ming kalingawan kay hapit na gyud kay among fiesta. Kung kinsa ganahan mo ari sa among fiesta ug mapuhon ay sweet notes kanang sikat na kanang banda ba ambo to di mo dili man banda singer nga taga Johnson. So tanawa guys giduso na nila ilaning ibutang dapit sa eskwelahan kay namay dakong lugar dito para sa dako na kay agianan diri guys kay ngano huot susisyon ganiha. So nagpatimo siya og bami with slice bread lami kayo. Salamat kla. So nakauli na sa balay. So dalikyat mi og adto sa lungsod kay magpalit mi og soda na sa may paliton nga kanang unsala ng soft drink. Hi. Auntie Julie. Hi Jok. Hi Jok. Hi Joki. Guys, nagamay si Joki baya. Are padong may usod guys, kaya may paliton. Loy kasi Joki guys kay pila man to ka days. Aray, nasa ko talaga sa dahil pila sila ka days kay siya makaon ka gamay ka si Joki ka sa tanawa. Sakay sa sakyanan. Ay, sakay. Hi, baby! Naagabing? Nauya ka niyo ba ito? Ako na naniwang mali. Naniwang ang bibi? Okay. Angat mi sa angat. Padong mi uslo. Nagpalit na mi yung duha ka sparkle. Gawa na sa lago sa Banina.
So hello guys, nakauli na mi sa among tindahan kay manihapon. So actually guys, busog kayo gikan ko sa barangay kay na may session man ganiya dyan, na snacks ba niya, pansit man o kanang sala ng slice bread. So nabusog ko guys, wala na ko ginahe mo manyapon. So nakakaon kong balik guys kay naay ga birthday diri sa babaw nga among silingan, birthday ni Momo. So nakakaon min diri sa birthday diri sa among babaw guys, sa sa among kabit ko tilahang balay guys niya na may practice nga festival. So namakas mi, thank you so much ha pagkain maluan mo happy birthday. So nga akong anab ka ng katalikod guys, oh ni kanta after 4 years karon pa siya nakabalik og kanta og bijukihan kay kuno kuan butan charot. So nagpalit og isda sa merkado din, wa ko kabantay nga pag-abot ako diri sa among tindahan na may nakagawas day usang isda buhi pa charot. So kana guys, wala mo gud ako gibaatan pa ang plastic. So mao na akong mga ganap rong gabi una guys. So ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel Olangga TV and my Facebook page Olangga po. So guys, salamat sa pagtan-aw and that's all for today. Thank you so much.